Tatskoy. Tatskoy. Oh, Sana ako kaghapit kay nako ni tag 20 kilos bugas nas barangay. dito na ko gikan oy. Gani? Nagpalit ko, nay, napo ka kilo. Ano kapalit na ka? Nakapalit na ko. Nakaluto naman gani ko, pero giswayan isa na ko sa mo iro. Na, nahibuon ko ning kako iro nga, ganiya pa maning buntag siglikid, murag ikabuhi man ko rin sa bugas. Wala. Makabuhi din ang bugas sa bidok. Oh, murag ana gyud siguro. Tatskoy. Na, Kay, ay, naglaway. Ganiya pa ng buntag. Unta ako sa kabakid Tatskoy. Palit ka? Oh, Na. sa kabakid gyud. Di man sad pwede, napo ra man sig ka kilo. Limit sa de. Napag na kay ID. Nawara ba na ko na da? Nah, dad ang ID nimo kay di makuha ko ay ID. Kalisod na sad. Lisod gani kayo. Nya, merabag tarong nga bugas. Ano dadong pa mga ID nga? Klaro magay kong ako. Mao gani nya nga. Sa man nga mo man ay laon nila. Wa tay mahimo ana. Dad ala lang imo ID kung ganahan di ka mo adto. Nya limit pa gyud. Limit 10 kilos, di ka pwede kapalit sa kasako. Way ayo Tatskoy. May dadong makapalit og sa kasako. Ang problema sad kay ikabuhi man kang imo iro. Mao gani, na iro na mo. Nya ako ug mukaon sa ko kabuhian sa ko. Siyempre kabuhi ang yang iro tawa pagka. Kanya ako lang ikatambag sa imo ha. Nga kanang imong 200 ipalit na lang na dito tarong nga bugas. Tarong, no? Ayaw na alang-alang og palit anang barato, pero di gyapon mapuslan. Napo ka kilo. 200. Oh, 200. Nya ang 200 upat ka kilo sa 4 kilo. tungsod. Oh, mas bali pang ingon ana na lang. Pero makaon gyud dili gyud Makaon man. Di man to masayang imo 200 sa 4 ka kilo. Bitaw no ang ako nagmatapok lang sa no. Oh, wala bayra gyud kana eh. Nagluto ko usa ka kilo, giswayan ako. Pero pagluto nako, giswayan isa na ko pagkaon iro. Imo gud gisoyan eh. Kay basig kitay kabuhi on delikado. Matay dito gud no. Naglaway siya, di kabuhi guro ning iro nako. Hala oy. Di na lang ka ko mopalit og dayon ano eh. Ayaw na lang gyud, ay na lang. Okay. Kay katambang na ko si mo, ay na lang. Mas bali pag mula sa lang kag merkado, pagpalit itong tarong nga bugas. Murag merkado na lang gyud ko ani Tatskoy kay. Kaya ako mangadto man sig gani ko ron kay magpalit na lang kog tarong kay di man ni makaon. Sawa ni, wa mi panihapon ron. Mo di nang gisaad Tatskoy nga ang 20 kilo ang kilo bugas tag 20 no. Oh, man gisa nila pero unsa man na. Padaot sa desiro. Wa man gyapon ni kapuslanan. Nga di na lang ko ana eh. Ako na. Ano ba sad? Mao gani. Magpalit na lang kog kuan eh. Katong Palit na lang tarong, tarong. Oh. tarong na lang. Oh, Di na lang ko anang para siguradong makaon nimo. murag nadani mo gug kay ubos-ubos man tayo presyo Mao niya. gani, siyempre mag-apas kita kay mag-budget baya ta. Lain sa din bugas. Nya kay di man makaon, masamot hinunta na. Ta mura no. Mas maayo. Oh. Magpalit na lang kog katong tag 200 ang kilo eh. Largo na lang kato, 200 Oh, 200 kilo. sa manay katong tag 50. Kamahalan sa nga bugas paliton eh. 200 ba niya? Na upat ka kilo. Masayop naman ko sa ko. Barato lang. Hinam ba sa kanang Mao gani. 20 ang kilo ba? Nya maglinya pa ka dito. Nya wa pagyo ka kadagay de. Pagin niya pag yun. Di ka tagaan niya po dito, maghago-hago lang ka. Pagkahasol ba niya kinaiyaha eh. Largos merkado para imo 200. Siguradong malamoy nimo ang May pagkaon. patats ko eh. Ang 20 ki, ang 2 ka kilo, ang 4 ka kilo no? Oh, 200. Masoda na ko bag. Oh, kana. Laos Laos anda magyug kog bag tats ko eh. nag-andam. Magpalit na ko atog 10 ka kilo. Nga ko saan ko bakit ito ko niya. Di Manila madahay na lang. Adto lang ko lungsod tats ko eh. Oh, ato na lang. Nihinay lang ko to. Para siguradong Pahinayak ang tag 20. Ang kilos bugas nga tag 20. Hapit na niya. Niabot na gyud pero 40 na yung lami asad. Ano ko eh?